Okay, Mrs. Ano yung pangalan ni mo? Maria Alipin. Maria Alipin. Kanos alam mo gidemolish dito sa Lagaw, dito sa Jensan? March 27. March 27, karon tuiga 2021. Hmm. O niya karon diyan na mo diri sa Pacman Village Opo. sa Alabel. Opo. Okay, pila mo ka pamilya nga gikan dito sa na-demolish? 12. 12 ka pamilya. Hmm. Okay, so karon higayon na nimo nga magpasalamat kang Senador Manny Pacquiao nga gitagaan ka og balay diri sa Pacman Village. Ikaw lang, bakit ikaw ba nimo sa balay? Akong bana. So duha ra mo, Hmm. mo mga anak. Wala. Wa kay anak? Na. Ah, Nagani raman dito. So doon na pamilya po di mo mga anak. Oh. Pila mo katuig namuyo dito sa Lagaw usa mo na demolish? 30. 30 katuig. Dili to inyuhang yuta. Dili. Unsa to garenta mo dito? Unsa ni puyo? Dead road. Dead road. Dalan, dead road. Dalan. Dead road da ito. Sige, gitagaan kag balay karon ni Senador Manny Pacquiao diri sa Pacman Village, Alabel, Sarangani Province. Unsa may imong mensahe halimbawa nasa tubangan ni ron si Senador Manny? Dagang salamat, Sir Manny, sa imong gihatag nga balay. Mrs. kanang unsay pangalan nimo? Ako si Danica Palma. Oy, si Danica Palma. Mao ni siya ang akong nahinabi niaging mga sinimana no dito sa to nga Purok. Purok 5. Inyo ha, Purok 5 inyo ha sa Lagaw gyapon no. Purok 5 Lagaw. Naigo mo sa demolition gyapon. Opo. Okay. Mrs. pila ka tuig nagpuyo dito sa Lagaw? 30 years na po. Pila? 30. 30 years na mo namuyo. Kahibaw mo nga dili to inyong dalan. Kahibaw mo nga dili to inyong balay. Opo. Unsa dito nga area? Murag sa kuan lang gapon na siya, sir, sa gobyerno. Sa gobyerno. So ang inyong balay nagatindog sa dalan nga bahin. Opo. Okay, ang sitwasyon ron dito sa kano sa mga demolish? Katong March 27, sir. March 27, so dungan mo atong sa Purok 10, no? Kana bang ang hitsura karon dito inyong balay wa na gyud? Wala na jud, sir. Di pang kuan na sa Gibungkag na. gibungkag na jud siya. No, himuan na tong dalan gyud. Opo. Mo ba? So, at least karon sigurado na nga doon na may balay diri sa Pacman Village sa Alabel, Sarangani Province, no? Opo. So okay ra pod sa inyo ha nga gikan mo General Santos nya naana mo diri sa Alabel ang inyong pagpanarbaho. Okay lang, sir. Balahag layo. Basta kay makabalay lang minya. Nang mahiluna na gud mi, sir. Maka nang dili na mi magkuan ba magproblema nga asa pa mi mamuyo. Halimbawa karon na si Senador Manny Pacquiao ato ni ipaabot niya unsa may imong maistorya niya? Nang sir, daghan kayong salamat, sir, nga tagaan mi nimo luna dere sa imong kuan pabahay. Pasalamat mi sa imong nya ni kuan naman si ang admin po diri, sir, nagapasalamat pud mi sa iya kay bisag sa panud-an sa pamugas ga pangita pud sa paagi nga matagaan pud mi diri Sa ato pa ayuda, way problema sa ayuda naagi hapon. po. Tagaan mo bugas ana. Katong mga naging simana mo nagpadala man diri si Congressman Ruel Pacquiao, no? Mga unsa man tos? Mga kuan ka mga dilata. Dilata. Dunay bugas. Opo. Ay, maayo. Og kuan, kini bang at least ang balay og yuta sigurado na, no? Opo. Unya gagmay para ba imong mga anak? Pila edad sa imong mga anak? Nakoy 10 o 8 o 10 months. Okay. Sige, daghang salamat, Mrs. ha. Daghang kayong salamat. Salamat po. Mrs., anong pangalan mo? Amineta Di Juan po. Aminieta Di Juan. Ilang taon ka na? 63 years old po. 63 years old. Sa edad mong 63, ngayon lang magkabahay. Opo. So, Ngayon ilang lang taon? po kami nakabahay dahil sa bigay na pabahay ni Sir Manny. Okay, 63 years old, no? Ilang taon kayo nanirahan doon sa hindi nyo pagmamayari ng lupa? 30 years na kami po doon. Simula nang nakatira kami doon sa Lagaw. Purok 5 Lagaw. Dahil sa hirap po ng buhay namin, hindi po kami agad-agad nakabahay dahil sa kulang pa rin sa aming pangangailangan sa araw-araw. Wala rin kami permanenteng mga trabaho. Ganon din po yung mga pamilya ko. Kaya
malaki pong pasalamat namin sa ngayong binigyan kami ng ganitong pabor para sa amin. Senator Sir Manny, nagpasalamat kami po sa iyo. Malaki pong pasalamat namin sa iyo, sir, na kami ay binigyan mo ng pabahay dito sa Pacman Village. Dahil sa 12 naming pamilya, wala kaming tinunguhan kundi dito sa iyong pabahay. Maraming salamat po sa iyo. Dahil sa kundi sa iyo, hindi pa rin kami nakabahay hanggang sa ngayon. At saka sa mga relief goods na binigay, marami pong salamat. At saka sa kay Sir Dom, Sir Randy, maraming salamat po sa inyo. Malaki pong tulong para sa aming mga pamilya itong binigay niyong pabahay sa amin. Maraming salamat po. Maayong adlaw kanimo. Unsay pangalan gini mo? Jeffrey Barakil. Si Jeffrey Barakil. Ikaw maoy chairman dire Opo. sa Pacman Village. Pacman Village. Okay. Ang imong atong gitindugan karon simentado na nga dalan, no? Mm. Mao ni ang main road sa Pacman Village. Mao ni siya ang main road sa Pacman Village. Simenta. Kani hapit na gini siya nahuman, gamay na lang gikulang. Kani nga dalan tapos ang tulay pod ongoing na pod nga mahuman. Nag-abot-abot na pod ilang mga materialis. Simentado na ang dalan, napagitulay nga buhaton, no? Sa chairman, pila na ka balay diri sa Pacman Village? Kani nga kuan nga balay nga nana sa Pacman karon, nana ni siya sa 198. 198 ka balay. Sa 198 pila na sila katuig na muyo diri. Kano sa unang tuiga sila nagsugod? Ang kaning first batch, kuan ni siya nagsugod 2017 ni siya nagsugod. So 2017 Ang 104. ang 104 ka buok 2017 pa namuyo na diri. Oh, namuyo na. So karon ni total na og pila ka balay? 198. 198. So isip chairman, unsay atong maistorya kang Senador Manny Pacquiao? Sir, daghan kayong salamat sa imuhang pabahay di sa Pacman nga katong walang-wala gyud nakaabilan ni nga imo nga pabahay di sa Pacman. Kami nga mga taga Pacman family nagpasalamat jud og dako diha nimo nga gitagaan mi nimo og opportunity nga makabalay. Daghan jud kayong kasalamat kay sir, hinaot sir nga gabayan ka sa atong Ginoo nga maghimo pa og mga maayo sa mga pobre sir. Daghan jud kayong salamat sa imuhang mga gihatag namo nga pabahay. Actually mo ni pinakauna nga Pacman Village, no? Mao ni sir, mao. Dili sa Dili day ikaduha ni. murag tango. Actually ikaduha ni siya ang unang Pacman Village sa Glan ba? Tango glan. Tango Glan, no? Pero mao ni pinakadako. Mo ni pinakadako. Okay, ingon ni sir, Manny, dungagan pagid niya kay murag 1,000 ni ka houses diri iyang ipatukod. So doon ay Pacman Village sa Tango Glan, Sarangani Province. Doon na po Pacman Village diya sa Maasim, Sarangani Province. Pacman Village usab diri sa General Santos City. Pero diri sa Alabel, Pacman Village Alabel, mo'y pinakadako. Dako. Magpatukod sa pila ka balay? 1,000 ka balay. 1,000 ka balay. Karon 198 pa lang ang natukod. Og occupied na, no? Sige, salamat kay Chairman ha.